Wala na tayong music. Nagabilis sa tanan. Mag-script sa reading na ko. Mayong gabi sa tanan, akong minahal na nakahiga. Ako ang inyong higala sa kanginan nga magpasundayag sa usa ka sulatampo pinaagi sa mga. Ang tinuod nga panaw niti sa kalibutan, dili sugdanan ang kadato ug ang kahimayaan nga makita niini sa kalibutan, kundi sa pagtubag sa tawag sa atong buhay ng Diyos. Ako bilang usa ka estudyante sa seminary, naglakaw sa dalan punong sa sakripisyo ug pagtuo. Apan labaw sa tanan, puno sa kalipay sa pagpangalagad. Kini ang akong buhay, ihalad na ako ngadto sa atong buhay nga Dios ug ngadto sa mga kabataan nga gitawag para sa iyang ministry. Ang title niini, Ikaw ug Ako. Ikaw ug ako nagsugod sa atong panaw diri nga dapit sa simple nga tubag, yes Lord, musulod ko sa imo. Sa tawag sa ministry, lisod ang dalan, puno sa struggles, luha, pero ang iyang gugma o nagagiya sa ato ang pagtuon. Sa seminary, nagsugod ang tanan nga storya, pagtuon sa bulong sa Ginoo, sa doktrina ug sa insaktong pagtuo ngadto sa atong buhay nga Dios. Every lesson dili words on a book, kundi life lessons nga giugid sa ato ang kasing-kasing ug matag usa ka patakan. Diri sa seminary, giusa ta sa Ginoo, di by di, i-provide ang ato ang panginahanglanon. Ikaw ug ako nakasinatin sa kakapoy, kahago ug kalaay sa pagtuon sa iyahang mga pulong. Mga gabi nga puno sa review ug discussion tungod sa gagmay nakatunan sa matag adlaw nato nga klase. Mga buntag na puno sa kalipay diha sa devotional ug pagampo. Bisan unsa kakapoy, kusog nato dili gikan sa matag usa nato nga kaugalingon. It comes from the grace and power of our living God. Ikaw ug ako nakita diri sa seminary sa pagtuon sa music nga gitudlo ni Sir Noel, uban sa choir nga gitudlo ni Ma'am Ron. Mga tingog nga nahimong offering of praises ngadto sa atong buhay nga Dios. Every nota, every melody, nagpahinumdum ang atong kinabuhi alang yon sa iyang kahimayaan. Sa kanunay pagtuon sa doktrina usahay libo ug lisod sabton, apan ayaw kabalaka na asitatan o tabang ug iya sa imo. Kung gusto ka makabalo sa revelation na si Pastor Kabando, mutudlo nimo, bahala di ka motuo sa printer theory. Ang importante, mauban ka sa sikat kami. Kung gusto ka makabalo sa evangelism na si Pastor Jezreel, mutudlo nimo sa ang pagdiskarte aron lang makasangyaw sa gospel. Kung gusto ka makabalo sa Baptist history, sulod sa klase ni Pastor Monjing, aron makaingon ka nga naa ka sa insaktong pagtulunan. Kung gusto ka makabalo sa pagdumala sa iglesia, sulod sa klase ni Sir Nick, kay siya ang nagtulog sa church admin. Kung gusto ka managtuon sa ang pagbautismo, sulod sa klase ni Pastor Boy, kay tungsan ka diha sa baptistry. Kung gusto kang friendship debate, sulaya si Sir JR, di ba sumbuhon ka sa iyahang mga English na mga pulong. Kung gusto ka matudlo sa mga bata, doula si Ate Megs, pagpatudlo kay pamemorize ka diya ng pulo kapit ka mga steps sa teaching. Oops, ayaw kumpiyansa sa seminaryan. Gusto kang high-tech sa pagbuhat sa outline, doula si Ate Megs kay matudlo na siyang sa paghimo ang PowerPoint. Gusto ka magtuon sa manners and costume, doula si Ate Mars, di lang katudluan, tagaan pa kang tambar sa panahon na magsakit ka tungod sa imong pagtuon. O kung gusto ka magtuon pinagi sa pagbasa sa libro na library, daghan og libro, ayaw lang kawata, kay masakpak kang Ate Reds, impasgid ka, pag may kamay lang na, pero wala na ikikahadlukan.
Ikaw ug ako kaniadto wala nagkahimamatay, apan tungod sa tawag sa Ginoo dinhi sa seminary, nagkita-kita gyud ta. Ikaw ug ako naglakaw sa ministry, serving the church, the people, and our Lord Almighty. Thirst, smile, struggles, victories, become witness that this calling is true. Sa tanang pagsulay, sa tanang kasakit, we stand together. Dili ka na ginusara, kay naa ang Ginoo, naghiusa ka nato, ug siya ang nagahatag gahom para mapadayon ta sa iyang ministry. Usa karon ang akong saad kanimo nga bisan sa ang atong pag-agyan, ikaw ug ako magauban hangtod sa kahangturan diha sa pagbuhat sa ministry. Pagtuon diri buhat sa ministry sa bisan asa nga dapit, pagtuon sa mga instrumento nga gitudlo kanunay sa tuwang magtutudlo. Sa matag adlaw higala akong ipangatubang, the call of God remains our strength. The seminary is not just a school, it is a journey, a shaping the heart and mind for service. Bisan unsa pa ang kalisod, pagsulay, magpabilin ang saad, ikaw ug ako, mapadayon hangtod sa kahangturan at din sa pagbalik sa Ginoo. Mayong sa Lord, salamat kayo sa imong pagkamayo, Lord. Imo kong ibago, Lord God. Lord God, salamat kayo. Imo giwala ako mga bisyo, Lord. Lord God, salamat kayo sa imong pagkamayo sa imong tibok kinabuhi. Masaluwa ko sa mga sala, Lord God. Lord God, salamat kayo. Lord God, dili man ako malito kantan imong pagkamayo sa kinabuhi. Lord God, masaluwa ko. Lord God, masaluwa ko. Ang title sa akong balak is Usa lamang kadamgo. Practice lang. Sa pagtigyog na sa adlaw nga mabusilakon, ang akong mga mata sa gusto nang mupiyong gikan sa katulog. Ang akong lawas buot nang mupahuway upan sa panahon nga mabugnaw. Kay kadtong higayon na, miabot na ang kagat. Kung kay dili man maayungon ang kalangitan, dito ako mohigda sa magarudahon namong nataran. Sa dihang gitigyog ko ang akong mga mata. Sa akong mga mata, isukat ka na ang kahayag kasidlaw sa adlaw. Ipangita mo dayon ng mapusong kaulan. Mayong gabi sa tanan. Akong talent niya ay kay entertainer magician. Pero, dili na ko din siya ma-perform nga ako lang isa. Pwede na ko i-ramon kung yung power ka ko. Mag-adjust. Pwede. Kanang itatulong ang magkuhan ko, execute. Okay, sa man yung pilihan na siya, tanang duha ka may lyrics.
Yes, hagdag sa master po. Dili mo na siya mag-perform. Isang dapat trinity yun. Okay. Hindi siya ang gold eh. Anawanin mo siya. Oh. Tapos, ikaw te, ay, Ikaw, artist. Tapos, sabay ta, kanisang duwa, wala na siya, mabali na siya dili. wala dili na ko kaya nga ako isa, kailangan na tulog. Tapos, ang baton, sabay ta, ano, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Patingala ka nga nung ana siya ba? Oo, mo siya nagabuhat of sound frequency, vibration, black. Para ka doon meron kayo nga magbuhat. Gragin. Sige. Sabay ta, ikain. 1, 2, 3, go. Jingle bell. Amahan kong Abraham, kaloy taon ako, o ipadala si Lazaro, diri araw ni tudlo, ang iyang tudlo, sa tubig o pabugnawan, ang akong dila, kay nag-antos ako pag-ayo, sa kainit ni ining kalayo. Singgit sa luoy kong kanan. Ania ako karon, nag-antos sa kainit, sa linaw nga akong gikahimtangan. Nganong naabot ko ani, kinsa akong basulon, kinsa akong tuulon. Apan, ulahin na ang tanan. Ikaw! Oo, ikaw! Di ba usa ka Kristohanon? Kristohanong andam mga lagad o musunod kaniya? Apan asa ang kahayag nga giingon nga mao ikaw sa kalibutang mangitngit, ang parad sa kalibutang di na mao ang timplada. Asa, sa panahong ikaw anaa sa kalibutan, ikaw ba usasad sa kalibutan? Di ba dapat ikaw ang mapahayag sa sama kong nanginabuhi sa kangitngit? Apan nganong ikaw na kinabuhi na sad sa kalibutan? Nakalimtan mo na ba ang suko niya? Nga ikaw, sa pagsunod kaniya, ikaw usab upahayag sa kinabuhi sa uban, pinaagi niya. Kristohanon, wa pa ka maluoy sa ubang kalag, nga anaa pa sa kalibutan, nga wa pa mahayagan. Pipila makasama kong mga kalag, ang malamay aning dapit sa kainit, usa pa ikaw mulihon. Wala ko ikaw basula, wala ko ikaw pasanginla. Apan kinsa pa ang mulihok, dili na mubangon ng mga propeta, sa di pa mubalik ang Ginoo. Kinsa Kristohanon, ang punuan di makaistorya, ang hayop di makasangyaw. Ikaw, oo ikaw Kristohanon, di pa ulahin nga ikaw ang tindog Kristohanon, ipahayag ang imong pagka-Kristohanon, aron sila nga niya pa sa